Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Sir Alejandro? Pasaylo ako, Silis. Pasaylo ako. Ginoo. O ako magtuo ngayon inig kamahal ni Sir Alejandro nga akong inahan. Laong kinigyan yung pagbatik para ni Mama. Kaanugon, gawa ka na sa akong kinabuhi. Nganong wa man ko'y baruganan sa unang panahon. Nganong ako man kang gipasagdan nga mawa na ko. Buang ko, Silis. Wa ko'y kasing-kasing. Sir Alejandro, Sir, ayaw ng palapi. Masakit ni ay ang imong bation kung mahayan mo ang mga butang nga wa mo mahimo sa unang panahon. Lina, masakit hunahunaon kung doon na kay wa buhata nga mo'y makaingon sa imong kagulanan karon. Wa ko'y laing mabasol kung nganong nalayo na ko sa Silis. Gawas sa akong kahaguka, haguka kong baruganan sa unang panahon. Nahitabo na ang tanan, Sir. Wa na tayo mahimo pa. Helena, dan ako sa luyo sa bahay. Gina, dan ako sa gibitayan kanhi sa duyan, Silis. Nahibaw ko nga giguba ni Silis ang duyan. Gusto lang kong makakita sa maong dapit. Sige, Sir. Ma? Mama? Oh, Shane, unsa naman? Imo nang nasubay kung haay na karon si Silas. Ako rin yung kipasubay sa akong mga kabarkada, ma. Mag-report ako ni mo kung unsay kipuhat karon ni Helena, maong miduol ko. Nga naman, unsa may ang gibuhat? Tuas sila sa luyo si Papa, ma. Duol sa duyan nga atong giguba. Unsa? Ha, nayabag naman yun ang amahan ni mo, Shane. Magsige man yun siyang handom sa iyang kabit. Magkalagot naman ang amahan na maoy, pero kaba. May yung suklan. Kalma lang. Dili si Papa Alejandro nimo ang atong kaaway karon. Kana si Helena ang atong kaaway, Shane. Pusa. Kinahanglang maunhan nato siya pagkakita kang Celestina magbang. Yes, mama. Ako na'y bahala, ana. Kaluoy sa duyan. Gibuak ginay ni nila. Mao na lang di pa hungawan sa ilang pangigi ni Silas, Sir. Sa doyan na din mo gikuhaan ng picture sa Silas, Sir, no? Oh. Nahinumdum ko ining higayon. Ha? Birthday ning asawa ni Silis. Wa pa ko makasa niya ni adtong panahon sa diyang ako siyang gikuhaan og picture sa luyan. Bigawas ko dinhi kay samo kaayo ang akong mga barkada sa suod. Ug nakita ko siya naglingkod sa duyan.
Nigunit ko sa akong kamera ni Adtong higayuna. Mao nga, ako siyang gikuhaan og picture. Mao ba, sir? Nahimuot kong nagtanaw niya nga mapahiyumon kaayo nga naglingkod sa duyan nga akong gipahimo alang niya. Nakita ko ang iyang katahom ni Adtong higayuna. Gigwapahan ka ni Celes? Daan akong nakakita sa iyang katahom. Sukat pa sa mga bata pa kami. Nakakita na ko niya. Pero ako siyang gibaliwa. Kay anak lang siya og katabang. Mao ba, sir? Unya, kalit siyang wa na mo anhi. Sa sunod kong pagkakita niya, daga na siya. Ulitaw na sabko. Ug O unsa, sir? lahi na ang akong gibati para niya. Nahibaw ko nga sa ilawom sa akong kasing-kasing, nakagusto ko ni Celes. Mao ba, sir? Pero, kanunay kong gipahinumduman sa akong inahan nga ang mga katabang alang lang sa mga katabang. Ug nga si Vilma ang angay kong pangasawon. Mao nga, gipugos ko ang akong kaugalingon sa pagtutok kang Vilma. Gipugos ko ang akong kaugalingon sa pagmahal ni Vilma. Apan sa ilawom sa akong kasing-kasing, si Celes ang akong gusto. Usa ka gabi ni ana, nipauli ko nga nakainom ko. Ug nakita ko si Celes nga mo'y miable sa gate. Mao na kinikispat ni Mama sa diary. Sa unang gabi ising pag-star din sa lampay. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gusto kong mugakos niya. Gusto kong musulti niya bahin sa kong gibating kaguol. Pero nahibaw ko nga maggubot kung ako kining buhaton. Sir Alejandro, Sukad ka ni Adto. Dili na siya mawa sa kong huna-huna. Bisan sa diyang nakasal ko ni Vilma, si Celes paghihapon ang akong huna-huna. malipay gid si Celes. Kung mahibaw siya tinuod nga sod sa among kasing-kasing, Sir Alejandro. Julia, yan may kasabay. Da, gisapot ko sa bay. Sa mandili lang ko nimo pasudlon. Nangisapot pa ka sa inyo, ha? O kinsa man ang dili sa puton, Franco. Nga nakit-an gyud ang kamera ni Alejandro. Og nakapadevelop na sila sa picture ni Celes. Kung anong masok ko, masab ka. Pasag din ang panali mo. Kano dili man kumasok ko? Nga suod naman kaayo si Alejandro og ang iyang nurse. Ah, pasag din na sila. Kana ang dili nako mahimo. Doon na gyud laing plano si Helena sa iyang pagsipsip kang Alejandro. Yeah? Sa may plano ka ron? Gisogo na nako si Shane ini. Pero, mausab ni ang akong isugo nimo. Unsa man na? Pangitaa si Celes. Unsa? Pangitao lang ko si Sid. O, pangutana. Kinahanglan kita ang unang makakita ni Celes. Pero asa magkaanak ko sa pangitao? Bisag asang impirno, ha? Kinahanglan masiguro nako nga kita ang unang makahibaw sa iyang nahimutangan karon. O kung makita na siya, kinahanglan mahipos siya. Hipuson? O, andam kong mubayad bisag pila, Franco.
Basta mahanaw lang sa hingpit si Celes. Ma? Ni ana gid imong picture sa imong kwarto. Gwapa man day kayo ka, Marcellus. Mao di ay nga love kay ka ni Sir Alejandro. Kana, anak ka diha ha? Aron inig apis pultahan, ikaw dayon ang makita. Imo ning kwarto, ma, diba? Bisag unsaon, kontrabida gyud sa akong kinabuhi si Celes. Bisan kung dugay na siyang nawa, pero sa amo gihapon siya sa amo kinabuhi ni Alejandro. Ikaw ba? Anong mangigipam ka? Kita naman. Ambot ba? Wa ko makasabot. Wala ko'y gugma ni Alejandro. Pero maglagot gihapon ko kung doon na siya laing babae nga gahinan sa iyang pagtagad. Julia, i-focus lang din ako yung pananaw. Okay? Ayaw na sa imong inutil naman. Kinahanglan makuha ko gyud ang atensyon ni Alejandro. Tungod kay dili ko musugot nga dunay laing bahinan si Alejandro sa iyang katigayunan. Ano, kada noon. Murag wala like naman. Total, wa pa makapahimo siyang last will and testament si Alejandro. Kaming duha lang si Shane ang angay nga magpahimo sa iyang katigayunan, Franco. Ako di ay, wala ko'y kwenta. Oh, apil ka. Pero, unaha sa pagpangita si Celes. Ako hinumduman nga gibalhin siya sa Cebu. Oh, kung mauna, adto sa Cebu nga prisuhan siya pangitaa. May kinabuhi na kining imong kwarto nga naa ng imong picture sa bongbong, ma. Nalipay na ko, Marcellus. Nga nakakita na gid ko si imong naong. Kay bawo ka, ma. Hawa ko magtuo nga. Ingon ka din ni anak kagwapas batanon ka pa. Nindot unta ko makadungog pa kas kisulti ni Sir Alejandro. Nga mahal ka niya, Marcellus. Manaling? Kumusta ka naman, diha? Ma, nakakita na gid ko sa tagways tinuod kong inahan sa batanon pa siya. Manaling gwapa kaayo siya, ma. Liwat ka sa imong inahan, Helena. Mao ka na nga akong nakita sa imong naong. Liwat ka ni Celes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.